Sa iyo pa lang sa buntag, taas na ang linya sa mga tao palibot sa Hopes Dome paingon sa DSW station sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Nagtuo sila nga karong adlaw ipanghatag ang cash aid ubos sa Special Amelioration Program. Si Femery Dumabok sa report. Duha kanila ang managsilingang sila si Maria Lilia Pino o Romeo Ibanez, taga Purok Balanghoy sa Barangay Gunob. Sa certification, regular sila o ana sa waitlist nga hataganan sa cash aid ubos sa SAP. Wala pa kuno dire kay wala pa kuno sa barangay. Malista ang wala. Wala pa. Wala pa ni malista. Mo ni nangutana ko kay ang ako kung mga silingan nga kuan ug ako sang mga igsoon nakakuha na ako ray wa makadawat. Apan, pahibaw ni Joseph Namit, ang team leader sa City Municipal Action Team sa DSWD Station, nga way pahibaw nga karong adlaw ihatag ang SAP. Ang ipanghatag sugod ugma hangtod sa Disyembre 30, mao ang SAP alang sa mga beneficiaries nga wa pa makakuha sa ilang cash aid. Maabot sa 2,289 ang wa pa makaklaim sa ilang SAP nga ihatag sugod ugma. Kay kaning naka-schedule nga payout nato starting tomorrow og December 30, mo ni ang katong wala naka-claim sa mga naka-schedule nato nga payout. Iyang gipasabot nga imuanan pa og payroll ang mga beneficiary nga naa sa waitlist sama kanila ni Pino ug Ibanez ug ang pagpahibaw ipaagi nila sa kabarangayan. Busag gihangyo ni Namit ang mga tawo nga mupauli na lang og mutuman sa physical distancing ug sa minimum health protocol kay naghugop naman sila sa gawas sa ilang buhatan. For payroll pag yun to. So naapatay mga umaabot pa nga mga payroll o lista nga ipababa gikan sa regional office nga atong i-post sa matag barangay nga schedule na to for payout. Uban ni Godfrey Rilien, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.